Gibubuan ang ulo ni Jesus og pahumot. Mateo Kapitulo 26:6-13. Sa dihang didto si Jesus sa lungsod sa Betania, sa balay ni Simon nga kani sang lahon. May miduol kanya nga asa ka babay. May dala siyang gamayng tibag nga may sulod nga mahalon kaayo nga pahumot. Samtang nagkaon si Jesus gibubuan ang iyang ulo og pahumot ni adtong babay. Sa pagkakita ni adto sa mga sumusunod na nga suko sila og mingon, nganong giusikan man kananya. Ikabaligyaan ta kana sa dako nga kantidad og ang halin ikahatag ngadto sa mga kabus. Nahibaloan ni Jesus kon ansa ang ilang gisulti, busa mingon siya kanila, nganong ginasamok ninyo siya. Maayo kining iyang gibuhat kanako. Ang mga kabus kanunay ninyong ikauban, apan ako dili ninyo kanunayng ikauban. Gibubuan niya og pahumot ang akong lawas isip pag-andam sa akong lubong. Sa pagkatinuod, bisan asa iwali ang mayong balita sa tibuok kalibutan, ang iyang gibuhat kanako mahisgutan asab isip handumanan kanya.